Claudine Barreto mibutyag nga gipospone nila sa iyang banang si Raymart Santiago ang ilang annulment. Sa press con sa Bakit Manipis ang Ulap, si Claudine miingon nga very good friends sila karon ni Raymart ug ilang gipaningkamutan nga mahimong maayong mga gidikanan sa ilang mga anak nga si Santino ug Sabina. This time daw niingon si Claudine nga ila nang gihunong ang tanan nilang mga kaso ug mag-co-parenting na lang sila sa ilang mga anak. Sa diyang gipangutana ang aktres kung anong nakadesisyon sila niini, butyag niya nga ang iyang gipangutana si Raymart kung dayunon pa ba nila ang annulment o kung duna na ba kini uyab apan butyag daw sa iyang bana nga di daw siya kaslon ug siya sab daw di naganahan. Ug didto na miingon si Raymart nga hunungon lang usa ang annulment. Kung pwede pa ba silang magkauli ni Raymart, butyag ni Claudine nga wala nay second chance alang kanilang duha ug sa pagkakaron ila na lang gisuwayan nga mahimong best of friends alang sa ilang mga anak.